silang magan tagkugit. Silang gayam tagkugit. Ayun na nga ta ni Lakay. Lakay! Ate ah. Bye. Ate yoy. Bye. Tugaw ka sa kagkayang. Tugaw. Iba bang tasapin mo? Bye. Ganun mo ka. Kayang kan. Nga tunta ba dong? Bye ba kahit Kikugitan ka nga rod Lakay. Tadi ka mo nagpakpakugitan. Nakaputod ka timaisan. Di ka pala ng akugit. Apo mong garatag ko kahit ka. Kaya mo, kaya damot na ito yung tutorial ng kasapulan ti doktoran. Ayan, Tutorial. kawan. Napon ka dito ba naman? Kayang kan. Kastoy ti panagkugit. Oh, Step 1. step 1. Mangala ka ti dagom ken sinulit. Dagom ken sinulit. Ay natin. Oh. Dagom ken sinulid. Dagong mga para di sa ako ato ba kahit yung sinulit di sa ako. Kawan alakay. Tanakakulkul bird. Data daitin ta nga bagi mo. Pinapal. Ang ka mga rumanikla mo. Nagbasag kayang kaman. Step 2. Ito. Isaganam tatay wasay. Ano? Wasay. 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 Kapit ang wasay ba kahit kapag balasig ka? Ay naapo Lakay. Dahil ito nga talaga tigabitin tata nakakulkul bot de takukwa mo. Ang ka mga rumanaglamot ano nabibit nga malpas. Step 3. Step 3. Mangala ka ti bulong ti bayabas. Bulong tibayabas. Oh, bulong tibayabas. Samngal-ngalay. Ngalam. Ngalam ka talaga nga. Ngalam na masaya at. Mangala ka iti subukan ken kayo nga pagpukpok. Ayo. Mabalin siguro dahito yung Lakay. Kayang kan. Ang ka mga rumanikla mo. Ang kayang kang nasaya at ano, nabibita nga malpas. Apo. Bastoy sakit. Upo ka kaon. 1, 2, 3. Mama! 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 Di pa yun. Naman sampay. Mama! Mama! Matipay mo, maminsan pay. Bigsak 1, 2. Mama! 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 Daytan, napising. Ay na. Ukis di bulong na. Uray lang imul-mul day tiwasa kinakulbo na. Apo. Ay kata. Kitat lang ito sa marunong aramidan tayo. Mama! Step 5. Padaanan nyo lang anayin. Diyan ti sumarurong nga video. Padaanan mat kano di sa marunong nga video Lakay. Sapay na-expect pa iti sa marunong upload na daytoy. Oh. Agsapin kan Lakay pa. No na-expectan to nga ituloy nga kugita na.